everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Lumba din ang taglangon na! Ako sa tuloy! Sige lang! Tawag mo lang, ha? Pag-away ang tuhada. Sige, Lily. Paglipay na. Kay hapit ka ng mabuking. Nanawag na Ay, siya. palayo lang! Hello? Unsa? Tinuod ka? May ebidensya ka na sa tinuod bahay ni Lily? Sige. Ihatod na karon dayon diri sa beach. Karon gyud dayon. Okay kaayo ka na. Dako kag madawat ka bonus nako sa imong kaabdik. Okay, sige. Ihatod na karon dayon diri sa among beach house sa probinsya. I-text na ko nimo ang address. Sige. Bye. Yes. Mauna kini ang imong kapildihan, Lily. Piyaan ka na gid ni Arnel kung mahibaw siya kung unsa kang matanga sa pagkababae. Ay, kakapod lang, oy. Baba ka? Baba ka mo lang, ay? Di na ko love, oy. Oh. Kapoy na. Kapoy. Nauhaw pag yun. Grabe. Bilyo? Ani, bananan mo, butong ni Madam Corazon. Ay. Salamat. Ambi ng amo, be. Bilyo. Uy, Bilyo, ganahan ba sa kinindapita? Oo, ganahan kay ma'am. Ganahan mo sa kong isla. Mo ba? Unsa may giganahan mo sa isla? Hangin, hayahay. Unya, kung may sudan, manginhas. Mo sa akong ganahan da. Belyo, dali ra. Diha na mo, Miss Lilia, si Ranel. Gitawag pa ko Miss Ibon. Okay. Padayon lang, Bilyo. Anong pahiyo man ka? Okay na imong pamati diha? Da. Abingin mo, no? Maglagot yung ka ng mga dato nga maldita. Si Ibon ba ang buot ni mong ipasabot? Maog yun. Kay bao ko, oy. Gusto gina siya nga mahimo ni mong kabit, no? Nagsilos pagyapon ka niya? Di ni silos ako dong, oy. Kalagot lang nis kinaiya nga way lami. Unsa man gyud imong gibati ganina sa diyang nakita nimo nga gihagkan kon Ibon? Sa ba na pangutan na ba? Sige, gibati ba? Wako gibati, oy. Tubag ako. Doon na lagi kay gibati kay mihila ka. Da. Bunga lang tos kalagot, oy. E doon na gid ay mga babay nga mao'y mag-unang-unas bana sa uban. So, sa ato pa, nagsilos ka? Wala lagi ko magselos. Sige, balik, anak. Lagot ako sa kinaiya. Ardel, Ano ba? Lili. Um, Muna na ko nastahasa. Ako nang higdan ako buko-buko. Sige ma, padayon lang. Pwede na mo magdumog si Yvonne. Kawanas mami ko ra. Kung manulti ka, klaro gyud kay nga nagsilos ka. Nga naman insist magyo ka na selos ko. Tungod kay ganahan kung may baong nga nagsilos ka. Unsa? Nayabag na day ka. Miss Ibon, nanantanang butong imong gipabalin ako. Pwede na ba ko mabalik sa dagat? Ayaw na, Belyo. Doon na pa kailang isugod ako, ma'am? Wa na. Pero doon ako'y gustong ipangutana nimo. Unsa man na, Miss Ibon? Unsa na'y plano sa atong kaaway ni Lily? Kaaway? Si Miss Lily, imo gining kaaway, Miss Ibon? O, Belyo. Kaaway ko si Lily.
og hapit na siyang mapukan. Ayaw, Miss Yvonne. Unsay ayaw, Belyo? Unsa to, Belyo? Ayaw? O nga nung gusto man ko di mong pugngan, ha, Belyo? Kuan, loem sa ko si Miss Lily. Miss Yvonne, wa mo nga siya manghilabot ni mo. Ikaw rin ba sige panghilabot niya? Of course, mulaban ka gyud niya, Belyo. Tungod kay love man nimo siya. Tinuod na. Love na ko sa hilom si Miss Lily. Pero, ako siyang gitahod nga asawas kong amo. Magpakamartir ka? Miss Yvonne, sa abag panapaw. Mao nga, di na ko hilabtan na nilunat na nga kinabuhi ni Miss Lily. Doon ako'y kaming sekreto nga i-share ni mo, Belyo. Pero ayaw kid pag-traidor nako. Unsa man na, Miss Yvonne? Dako pa kag chance nga maangkon si Lily. Uy, Miss Yvonne, unsa ko nagipanulti mo? Tinuod ang akong kisulti ni mo, Belyo. Maangkon ni mo sa umaabot si Lily. Tungod kay biyaan siya ni Arnel. Unsa? Kanindo tinindapita kung dapiin na. Klaro kaing langit. Nya, takan kay mga bituon. Happy ka ba, Lily? Ay, nako. Nga nami duol man ako, Yvonne. Oh, kay nga no di ay. Dili ba pwedeng mo dool ko nimo? Amo guning bay. Lain sad kaayo kon didan ko nimo sa pagpasupaso din he. Kay baw ka? Naibaw na ba ako? Naibaw ko sa tinuod mong tumong sa pag-imbitar na ako din he. Aron, makay gayon ka sa kumbana. Oh. Pero sultihan talang ka, Yvonne. Nga bisan sa pay imong buhato no, dili o dili nimo makuha gikan ako ang akong bana. Oh, mao ba, Lily? Pesultihan tasab ka. Nga ikaw rasab ang makaingon nga biyaan ka sa imong bana. O gano'n na ka siguro ka man, ana ha? May plano ka ba nga daoton kog maayo ni Arnel? Sa ako nang gikaingon, ikaw ang mahimong hinungdan kung nganong biyaan ka ni Arnel. Ikaw, Lily. Dili mahitabong piyaan ko niya, kay mahal ko sa kumbana. Huna-huna ra na nimo uy. Pero hatagan ko gihapon ikaw og higayon nga makapangandam, Lily. Andam ko sa tanay higayon, Miss Yvonne. Og tambag lang, ayaw kay pamugo sa lalaki nga way gusto nimo, kay mawagtangan kog respeto nimo, ana. Bisan nun sa kadako si mong gusto sa kumbana, pagbaton sa dili ka disa si mong kaugalingon, aron dili ka ludan sa bang tao, Yvonne. Naibaw ko ngay kay nag-una-una sa paghawak ni Arnel. Og imo nang gituyo aron makita nako. Gusto kang magselos kuninyong duha. Og tuod, mag-away mi. Nag-away mi. Pero okay na mi. Manasultihan ta ka sa tinuod. Sultihan ta ka sa tinuod na akong pagka ako, Miss Yvonne. Pobre ko, pero mas dato kog batasan kay nimo. Panuway ka? O naibaw ko. Inapakaroon ingnon ka lang si mong pag-imbita na mo. Aron ko nuhay, sumpay pa ni sa mong honeymoon. Regalo, pero ang tinuod, doon na kay plano nga ilugo ng akong bana. O kinilibutang si mong utok, bisag magnanay pa ka na ako, dili na mahitabo. Ang panuway. Misukol na gid ang panuway. Nagtuo tingali ni Bayana ay hindi ko musukol niya. Tag-islagog ko. Kaayo na kang ipiyain ng payaw eh. Kalagot! Ngano sa ka? Yara na ka din sa kwarto. Ngano ka? Oh, kumusta yun yung panagsulti ni Ibon? Nakakita ka na mo? Oh, nakakita ko. Wala ko maduol, aron magkasulti mo mayo. Oh, usap ba? O, giigo ko niya. Pero ako siyang gisuklan. Mo na angay buhaton sa tinuod nga asawa. Magsilos gyud sa bana, okay? Ang angay sa mundo buhaton sa mga bana, mao ang pag-ampi nga dili matintal, aron dili bisito ng ilang pagpuyo. Tawam ka! Sige na. Pag-shower na niya. Parat kay ka sa akong tao. Parat kay ka! Sa putaw naman ako buhat!
Ops, hoy, misaad ka na ako ha. Hindi ka manghilabot na ako. Sagdi ko doon, hindi ko ganang maligo. Kana ni mo istorya ay. Misaad ko nga di na kumuhikap nimo kung niatas kwarto. Pero wa ko musaad nimo nga di ko magbuot sa imong buhaton. Kay asawa pagyapon ti ka. Oh. Huwag na. May gihimo na kong katulgan ako. Ana ka sa saog? Aron ko maabtan ta ni mama nga na ako matuog sa sahog, ing na lang dayon ha, nga gitukmod ko nimo kay naggidaman ka. Ako na lang din saog, oy. Unsa? Himuon ko nimong way batasan sa kuinan? Ha? Da. Sir Nel! Ah, Uy. Sir! Sibilyo. Sir! Bilyo? Sir! Ano ka? Ang imong mama doa, sir. Gikutasan. Oh, unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!